Ba, hapit na lang Pasko. Unya ikaw, papagyapon kay uyab. Na, ginanda ba ka mo ginhawa, ana? Di man day mo gusto asawa nga yaw-yawan? Eh, pag mga asawa na lang mag-amang. Gusto ba mo makakwarta gamit lang ang inyong cellphone? Well, baligyan mo cellphone. Tuk ba? Gusto ka ba kwarta nga walay buhaton? Kahilas ba nimo? Ingon daw sila ba? Ginoo ra day kabalo sa tong kinabuhi? Kabalo mo din mong silingan. Mubo ra ang atong kinabuhi. Unang katawa sa mintras kompleto tayo mong ngipon. Sa una, ikaw iyang reyna, ikaw iyang prinsesa, ikaw putiyang wow! Pero sa magtiayon na, gihibo na kang labandera, maid o yaya. Kung malason, pansimbag pa. Nga, muntir pa ka. Hoy, naiuban diha, maro kaayo. Nag-file og siklib sa trabaho, tirang ending, nag-outing-outing, ligo-ligo, laglaag, og lamo-lamo. Na, mo na lagi.